Higit sa tabay. Kanahan ko mo higda, di ba? Okay. Ala, ang kape. Niya po akong kape. Sorry. Pasaylo. Nangon agini ato pa der kanan haligi na nagbarog. Tanawa ko no, sina mo o na gibitay diyan ng mga pagkaon no. Oh. Sa kaana, sina siya ang atop. Oh, of course, sin ginang atop no. Unya, pero murag malipayon, mas murag man sa kay diri no kay bugnaw panahon, walay pollution. Unya, way daghang samok ba? Mao ni nakanindot diri mga kaigsunan. Hilin ispino sa kumbati gihapon sa pito. Kumusta ang pito ka anak buotan? Minyo na tanan. Nay koy tulo pamilya na may nag-eskwela na ko college. Nag-eskwela. Maayo kay nagtinarong gid nay ha. Oh, ay. Ani. Oh. Maayong buntag. So, mao na kisay mo sukol pito ka buk anak nga igsuon nya. Mga ingin lagi dito. Unsa imong mga abot diri sa wanay sa uma? Sa mga naani mo? Uan mais. Uy, oh, sige kay lutuon ta na ni. Oo. Tara, kumbate mo sana. Lagi luto na na amo mga mais pader unya kanang kuan batong. mais ug batong. Silong lang namo sa mais ang batong. Gisilong ang mais sa batong. Oh, pwede naman kay mukapot man tong batong. Ang batong mukat katay man na ha, kanang muhimo man na isang porma. Unya ang kamatis ilawom. Ang kamatis lahi. Ang pugas karon kamatis. Dagan kay mo kamatis mo na inyo ang pinakakusog. Pero nindot man gud ang inyong yuta diri di ba? Mura og kamatis ug man ni pader kanhon. tagpila man kilos kamatis nimo diri ug diretsoon na to nagpalit diri. Gagmay pa man mo pagtanong pader. Pero kung mamaligya ka tagpila man. Di kasagaran ni mo nung prangan ni pader tag 40 man. Tag 40 kilo. Uy, Tapos ubos, pero mahal naman. ubos mahal na tagpila naman na. Mahal na lang ito ubos pader ay ani din. Nya dili lalugi nay. Dili na nalugi na mo. Mo ba? Sekarang kinyari pa din, mamay kumpra nga rin nila, na yung kumpra nga hin. Nya nay. Asa mi tatay? Tara dito, manhim to ron. Asan dito? Namalhin sa hayop. Naman ang balay Oh, ko dagang- sa apayo ni sa kumanghod. Ay mo asa mo babaw dapit dito. Dito, inyo ron, giagyan ang balay, dapil ka sa ade. Mayo kay ganihan na agi mo ang sapa ba? Murag Walay. para gyud ang tubig mura na gyud Gabi, yung kuan dako kayo. kay baha, gabi pa din. Og baha magunsa man mo maglangoy mutabok. Kanang, dili sa mga nabok, unya rin kanang makunong, kanang gamay ng tubig. Mao na no kulbaan gyud mi ganiya kay la ni uwan kagabi ini. Kusog man kayong bundak. Ni kusog bundak kuan gabi so taon-taon mawara pud ang Gamay ng tubig. mao na. So, hinumdum ko pero meron na akong saka diri sa bungtod bukid sa kuan na katong hapit mag 2 ka tuig na. Kato bitaw ni ari ko nga tingkusugang Uwan. Juan. Oh, Mo to. sumad karon grupo pa dir. Ha? Sumad to karon no. No. October man to. Ay, birin sa Fatima to. Yung Ano sa pila man din ni kapatron dere? duha man na pa dir kay na may kani segunda ingon-ingla segunda kuan. Birin sa Fatima to pista. Kani karon, Karon San Antonio di Padua. unsa man ni? Trisira. Akalang pista gyapon dako nya katong Fatima dako ja lang gyapon to Dako? ingon nila. Unsa may gamay ini? Walay gamay. Way kamay pros dako. Puro dako. Primera Birhen sa Fatima. Dako gyapon. Dako Kani gyapon. karon San Antonio. Oh, sa Antonio dako lang gyapon na. Nya ang katong kaning inani sani Ilan sa kining trabang? duwara. Duha ra man mo. Mao na no duha ka buk mga igsoon. Ha. Duha. So kumustang kinabuhing Kristohanon day? Kira? Musta man? Padir basta magay nalawas na to pangay sa Ginoo. Oh. Malagwa tay kwarta basta maglawas tanan. Amo na. Pero murag healthy man gid kay tanan diri na no kay inyong gikan na ginakaon puros man mga makaingon ta nga naapoy mga daghang karne kung mamalit pero mas daghan yung mga gulay-gulay diri no. Oh. Yeah. Kumbati naman ta basta mananom lang. Padir oy. Buhi man lagi yung pito. Kumbati man lagi kayo, no? So sa imuhang sinugdanan na diri gyud ka. Oh, dinhi ki. Wa na jud kani balhin ug lain. Wa buhi pwede ra man lagi. Mumuyot Naram tag na ani. tao, padir naram na tao padir. Pero na- ha. Oh, lagi na intriga jud ko anang mga middles nagbitay di anay oh. Sa imo nang mga anak
Sa akong mga igsuon eh. So iya sang mga anak nga tinda sa mga anak kay Oh. narbaho mang mga anak bis. Aw. So nagpamatuod ra gid na nga maayo gyud og maayog agi ba? Maayo og orientation sa family. Wala gamay pa dir basta kay naa kanunay. Uy, mao na nindot na kay unsa man nang daghan kaayo nagkagubot ra sa tong guliyang man sa tungkod kinabuhi. Kung damo tagaan kag daghan nga katigayonan dako po di mong responsibilidad. Wala gamay. Mo nagingon nga kung dako ang imong butones dako po di mong uhalis aw mo ba? O, di ba? Imelda de Dal, wow kadaghan. Oh, okay, giandam na among pamahaw dito. Mga tarunay. Oh, mga ta nagkuan nagluto pa pader. Mao na. Kape Mga untaw pader, abi yung pader. ha? Kabiing ihaw ng baboy unya karon kay ni uwan man kusog kay uwan pader. Grabe kusog ka uwan pader. Nga. Ana mo asa nang hunong usa. Katong-tuang usa pagi. Wa mo katulog ani ron. Ha? Wa pay katog. Balik katug kay sao man nga. Kung di sa nato tarbuon, apiki naman sad kaayo. Mao na. Muna nga. Kusog kayong uwan diri sa bukid kagabi. So- So, unos pagid pader. So unsa may pasabot ana og mag-unos Hangin. perti gid kusog sa hangin. Nya, mayo kay di ra maglupad ang Ah, mga nalupad atop. ka ni Dari pader, nalupad nag-ay ka Ano rin sa nabuntag. Oy, nilupad ang atop. Oh, O kaning atop kuno nilupad kagabi. Ay, gabi eh. Kanang Kusog atop ay. pa ba o kana nilupad Pagkataon ni siya. Mahuman. Lupad na gihiktan na ron. Oh, gikta na. Tanawa ka. Gikta na kay sulig hangin lagi gabi ilagi pader na unsa man taon to. Nya, naon sa man mo diri pagkusog sa hangin. Uy, namasok with ani ay. Namasok. Nya, liliun ta na imong pasukanan diha unsa nang Namasok. dahay napita. Namasok with din hioy niya nagkuot sa sud kay. Ha? Nagkuot din sa sud na pinungkuay. Kamong tanan, pila mo kabuk? Ako mga bata dili yung ako mga bata hantod sa ihasad nagdasok. Ala na lang basta kay di mabasa. Pero mao na nakanindot para ako mabilib jud ko kinana nga pamilya kay magkahiusa pa. Inani, yano, ordinaryo. Pero nang gugma, nang panaghiusa. Mao na yung makanindot. O yan, come on, sa may inyong ganahan. Saan man ang dakong bahay, unya. Pertipong, papilion ka. Kawapo kag dakong balay, pero gagubot ang mga anak o pamilya. Gamay pa dir. Ha? Okay ra ko pa dir. Nindot, maguniyano na dili kaya daghang problema ba niya? Yung daghan kay tag yun na sus. Kapoy makastress kinabuhi. Pahinginani oh. Yano. Pero makakaon man sa insakto kung ganahan ka mukaon. Nino. Kakaon ni doy. Kakaon ni kina magi kay bisan ka nang gamay kay imong trabaho na amang giabot. Pero unsa may sikreto diri sa pamilya na sa may inyohang ina. Ana mamugas mi mais. Nya na yun. Mananom og ligya o. Ano mo kortahan mo. Bana tos kumang. Unya Ito among kinahanglan magkugi gyud diri ikaw. Way kugi. wala di kay mo. Dapat magkugi gyud ka. Shout out sa mga tapulan diha. Hello mga tapulan. Kasi mga tapulan. Okay. Kinahanglan pigi to mag tinapulan ani mga igsoon kugi. Mananom ka mais, ay napay mahimo. Mananom ka bukyaon. Uy, Ina. nawag naman mga una ko rin kini na highlight. Uy, ug taoy. Kauban. Andam na ang pamahaw. Oh, anda na pa mga. Ay, wala na, namista ng dahil. Okay, managpainit, tumahaw na sa tao. Ngaon, tanay, di sa kayong di ka mukaon, dali ko yung ta. Wala pa din, nga una ka pa din. Okay, ako ang baon ha, diha sana. Oh, diha na pa. Uy, manghilabot sa kong baon. Kalami, magagligid-ligid dali. Oh, hura-hura, lumiligid sa tabay. Kinahan ko mo higda. Okay, ala, ang kape. Niya po akong kape. Sorry. Sa ilo ay igsoon. Niya po akong kape. Ay, pamahaw na mo. Nagkampo na ta.